Usa ka independent mayoral candidate sa Zamboanga City nga mag-upat ka adlaw nang dili makontak sa mga kabanay ug higala ang napalgang patay sulod sa panimalay niini sa Zamboanga City. Ato'y balik si Efren Mamak. Wala na'y kinabuhi diyang napalga ng 80 anyos nga si Orlando San Luis Negrete Sr. samtang naglingkod kini sa bangko sa ilang panimalay sa Aurora Village, Barangay Tumaga, Zamboanga City, Martes sa hapon. Si Negrete, independent nga kandidato pagkamayor sa Zamboanga City karong eleksyon. Matud sa Zamboanga City Police Office, dili matud pa makontak si Negrete sulod sa upat ka adlaw sa mga miyembro niini sa Mindanao Militia, usa ka grupo sa force multiplier sa syudad kung asa siya ang chairman. Nahibaw ang sab nga nag-inusara sab kining nagpuyo sa iyang balay. And initially nakita nila itong si Sir Orlando, nakaupo siya sa loob ng garahe under the state of decomposition na sir. 4 days prior na discover yung katawan niya, na tinatawagan siya ng mga kasama niya. And hindi nga sinasagot yung tawag nila, kaya pumunta na talaga sila. Matod sa ZZPO, posibleng natural death ang gikamatay ni Negrete. Initially sir, na wala tayong nakitang may mga nangyaring struggle doon, na nakita yung bantay ni sir na nakaupo lang talaga siya. Walang nakitang mga struggle, walang nakita na may mga nawala din doon sa bahay. According din sa pamilya, ito si sir may na-diagnose na rin to with hypertension. Uminom na rin to siya ng maintenance. Wala pa miluwat og komento ang ubang miyembro niini sa grupo diyang gisulayan nga makuha og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao. Ginasulayan pasab nga makuha og pahayag ang kabanay niini. Nagpaygayon pa og mas lalom nga investigasyon ang kapulisan sa hitabo. Sumala sa COMELEC. The late Orlando Negrete ran as an independent candidate for the mayoralty position. So, considering he is an independent candidate, he cannot be substituted. Only those with political parties can be substituted in the event of disqualification or death. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.